balaang kasulatan, ang Holy Traditions. Sumaskipahayag ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15, hoptis na kung kaligo na nga mong gitudlo kaninyo, pinagi sa mong sinuwat, o pinagi sa mong tradisyon. Kung nunay mo anak kaninyo nga magpaila nga siya magtutudlo, o pandili mo dawat sa mong tradisyon, ayaw pakiguban kaniya. Mabasa na sa 2 Tesalonica, uluhan 2:15, uluhan 3:6. Okay, so nagdapit kami kaninyo, pagiguban ka na mo ning tulumanon, katinaawan sa pagtuong katoliko. Unas tanan, pasalamat ta sa atong gamhanang Diyos nga naghatag natong balaang higayon. Kaya kining maong gutlo ug takna atong gigamit sa pagsangyaw, pagmatuod sa kamatuoran sa Diyos. Pasalamat ta sa atong talahurong Arsobispo, iyang Ekscelensya Jose Serofia Palma, mga kabispuhan sa Manila ni Bishops Medyo Bataclan, Christian Noel, Antonio Ranyola, mga kaparian o mga laiko. Mag-usap sa atong pangu sa CCTN, na Dodong Lemchua, na atong presidente sa Cebu Catholic Television Network, iyang kapikas ni Diana, mga kauban niya sa staff sa CCTN, o uban pa, labi na sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong tulumanon. O guman ako habig sa kunto, di as Brother Rudy Racasa sa ka-humanist, na nagda sa prinsipyo sa humanism. He dedicates and serves his knowledge, life, for the defense of humanity. Muna nga, humanism. O niya habig sa akong doon ako, si Brad Steve Buti, sa ka-seafarer missionary, marinero, sa laylay mga dapit sa ilang pag-adto, ang mga sakay sa barko, ilang pambitan sa Catholic Bible Study. O habig sa kunto, diya si Kurt Parami sa ka-free thinker. O ang atong kanunay siyang suki diri si Brother Ray Batikin. Dahil university debater, ang iyang Principios Pagtuo Baptist Church, o presidente sa Subuanong komentaristang nagpakabana, Sukna, advocate on democracy. Maisun, niyan ang atong tulumanon o wailangan. Ato rin sugdan pinagi sa pagpamati o pagpambit sa ato makauban karon. Daghang salamat Brad Sok ug maayong gabi sa tanan nga mga viewers nato sa mga kauban diri. Ug labi na gyud sa tanang mga kanang clanmates sa kini ang Bisrak supporter nga nagtan-aw karon. Sa tanang mga katibo na kong talisay nun, labi na gid sa San Isidro, so kay na kong amigo sila si Jojo Bacaltos ug Ma'am Diliatso. Rock and roll ninyo diya, may gabiin ninyo. Kanya labi gid mo Brad Sok, may gabi usab kanino. Brad Sok. Ako man naman tong issue kanong bahin sa kinini ang linog. Arita sa nagduo nga kinini ang donar ba mi plano karon nga kining Halloween kwan dali batikin. Bisla concert ba? Nyamo ning gipahaom sa November 2. Yang tuyo na mo ani kay kinini ang tanang mga entrance ani, mga entrance fee katong mga noodles kon among ididikit ngadto sa kinini ang mga biktima didto sa Bohol. Ako pangutana ni Brad Sok, bisan tuod og among kinini ang sitawa kani amo na lang gi pandayonan ba. Bisan tuod og wa pumutuan na pero still amo gyapon ang sabtong gyapon nga kanang pagsaulog ninyo sa November 1 ug November 2. Unsa man nga practice Brad Sok, iya lang rabani sa Iglesia Katolika o doon na kinini ang kalimbigitan sa Biblia niya, wala pa pizza niya ng mga panahon na. Naamang gani, kanos aman ni siya nagsugod. Baligo na gusto Brad Sok. Kining paghandom sa nangamatay o pagampo alang sa kapasiluan sa salas nangamatay, gikan gini sa Biblia. Palitan diya sa Sirach City 22, nagingon ang Diyos, pinagi ni Sirach, kung doon ay mangayo niyo pagpanabang tabangi o gayo kalimot sa paghagahin og adlaw paghandom sa nangamatay. Po sa kanang Nobyembre 1, Nobyembre 2 ang Sibahana, ang Iglesia na Katolika mo nagpahigayon ni ana nga mao man nganlan nato di eschatological month kay ang Nobyembre mo'y katapusang buwan sa ecclesiastical calendar kaya ang first month ang pagkatao man ni Kristo, December. Muna nga iyan na sibahan o ang kasulatan sa naingon nga alang sa mga buhi balaanon ug makaluwas ang inyong pagampo
alang sa nangamatay aron sila mabadbaran sa ilang mga sala. Na nasa 2 Makabiyod 12:45 ngadto 46. Makita nato ang unod sa mga pahayag nga pagampo sa mga buhi alang sa nangamatay aron mapasaylo ang sala sa nangamatay. Doon ay makalagi ay nga wa may impikno nga katabangan pas pagampo aron sila mapasaylo. Wa sad malangit kay ang nalangit na adili naman iyampo ang ilang mga kalag. Mga klaro nga kanang pagtulunana gi-adapt sa ito pag-isagop sa Iglesia Katolika kumo nasuwat sa balang kasulatan. Muna atong tubag sa maing pangutana ni Kurt Parami mahitungod sa paghandom sa mga nangamatay. Muna mahitungod sa mga santos, nasa sa Sirach 44:1. Ngayon ng Diyos, ingon nga ako nagpasidungog kanila sa mga tao nga mga matarong sa ato pa mga balaan. Pasidunggi sila. Maingon nga ako nagpasidungog kanila. Muna nga dili dawtan ang pagpasidungog sa mga balaan kay nasuwat man nga pasidunggan ang mga balaan. Ingon gani nga ang Diyos nagpasidungog mismo kanila. Muna nga itong tubag mahitungod sa kining All Saints Day, pasidungog sa mga santos, o All Souls Day, November 2, paghandom sa mga nangamatay. Manggabi Betso, manggabi sa day sa atong mga televiewers sa CCTN. Ako pangutan na Betso, kabahin sa kasaysayan. Sa tuwig ng 378 hangtod din sa 398, panahon ni Emperor Theodosius no? Sa Roma, diha na-declare ang Christianity as the official religion of Rome. Humana ni ang declaration ni Constantine sa Edict of Milan na ay freedom ang gialaw ang Christianity nga mo worship freely. During ano na tuig ni Emperor Theodosius na-declare ang Christianity as the official religion sa Rome. Kung sa ko tinuod so kadaghan mo mga Protestant scholars or mga historians nga nagtuo sa theology na during kuno at that time sa dihang nahimo ng official religion sa Roman Church ang Christianity nahog na sa naparagiya na siya sa Roma kaya mo na may official na religion. In fact, yung pamigos at pagdali ni Halig isa ka Protestant historian nga Halig handbook na kanang gipamugos na ang religion ng Christianity sa mga tao. Nasa po itong mga di mo to o walay real conviction na pugos na lang mo convert. So, ano ito po no? Na-tendency na nasudlan ko ng mga practice na hindi genuine Christianity. Sunod anak na pamagi na may mixed multitude sa mga true believers at sa mga tao nga napugos lang tungod kay mao compulsory nga religion kay official naman nga religion sa Rome. So nabali na ang hangin ang mga pagano na mo gi-persecute. So doon ay mga pagano nga lisod sa Christianity tungod dili tungod kay na-convert sila kundi for economic or political purposes lang ba nga aron main sila sa society sa Rome. Kaya ko na ko katinawan ni Nathan so kung unsa may katinawan. Doon ay yugto sa kapanahonan, katong mga gisgutan nga 378, 399, o 398, nga si Theodosius mi mandog mi deklara nga ang Christianity mahimong ng tinuan sa Estado. So there was the union of the state and religion. Unya, niabot ang panahon na tungod sa naa sa puwersa o gahom ang mga naa sa relihiyon, matud pa, mihimog mapugsanon na pag-adda o naigihana nga punitive act kung silo nga itong mobalibad sa Kristyanidad. Dili na by persuasion and conviction upon accepting the truth. So, kung doon ay naghimo niya na, dili na mo ang baruganan sa simbahan. Kay, muna, ang atong ugarita sa atong Ginoo diya sa San Marcos 16, 15-16, itudlo ninyo ang mayang balita sa tanang binuhat. Huwag katong mutuog magpabunyag maluwas. Ang dili mo to paghahukman sa silog. So, kinahanglan yun ang President Teachings, Indoctrination, nga mudawat o sa, mutuo sa, una pa bunyage para sa mga adult, mga dagko na. Kaya katong mga bata nga gagmay, appear sa pamilya nga nidawat ni Kristo,
giapil man sa pagbunyag tungod sa pagtuo nga sila kataptan sa salang panulundon o hugasan pinagi sa bautismo kung bunyag. So, muna nga abusos non tulit proprium osum. An abuse is no valid argument against the proper use. Nabasa na to sa Church History by Arthur O'Brien sa 276 ug ngadto sunahan. Ganingon si St. Bernard nga kinahanglan ipadangat ang pagmantala sa maayong balita sa kaluwasan. Nga huptani agig pagdawat pinagi sa pagtuo o dili sa pagpamugos. O gatong maghimo sa pagpugos sa tao aron pagkalawat sa pagtulunan ni Kristo nakahimog dakong kalapasan o dakong pagsupak sa kabubuton sa Dios. Muna ang statement ni St. Bernard. Pasabot nga mo ng baruganan sa Iglesia Katolika. So, kung doon ay mamugos, doon ay maghana og mga punitive act, silot, hulga ba, kamatayon, pagpriso ba, kung dili mo dawat, lihok na nga matod pa sumpaki sa naandan nga baruganan sa Iglesia Katolika. Sa mga si Judas, another man nga naghimog iyang kugalingong pamagi, nga dili sumala sa pamagi ni Kristo. Kay ang iyang batasan og taras nahibawan nga siya magpangawat og kawat sad sa puntil sa mga apostolis. Niya mo to'y sinugdanan nga siya nahimong ingno nato ni likoy ni biya sa dala ni Kristo. Naghimo ganin niya gatong katapusang yugto paghikog manang it is no will of God nga mahisama siya niya. So wali ko na to during Theodosius, the union of the church and the state when abuses came in. So dili na to sabton nga mao nang daruganan sa simbahan. Mao nga ito'y kapambit sa may pagkutana ni Brad Ray Batikin, natong scholar sa University of Cebu, nagarbo kayo sa mga professor diya sa University of Cebu. Saritas tumakauban. Salamat, Batso. Kung nang gabi sa tanan natong mga televiewers, kutob sa maabot ni Nimong Sidya, labi nagyudya sa Bamboo Village nila ni P. Villamor, sa ni Rakasa, o si Lilin Kanyite. Maayong paglantaw ka na kung tanan. Aritas badang kasulatan do Batso sa Sirat 24:22 nagkanayon. Obey me, and you will never embarrass. Do what I say, and you will be safe from sin. Tumana ako, o dili kamo maulawan. Buhata ang akong isulti, o malikay kamo sa sala. Sirak 24:22, klaro kayo nga ipatuman gyud ang Ginoo, o buhaton gyud ang iyang isulti, aron malikay kita sa sala. Sa Salmos 18:7, nagkanayon ang kasulatan, unya mikurog ang yuta, ug ang mga sukaranan sa kabukiran nga tayog, kay nasuko man ang Dios. Salmo 18:7. Sa Hebreanon 12:6, disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma, ug kastiguhon ang tanan niyang giilang nga anak. Hebreanon 12:6, klaro kayo nga kastiguhon sa Dios ang iyang giilang nga mga anak o iyang disiplinahon ang tanan nga iyang gigugma. Ang akong pangutana ani Badsok, tinuod ka ni Badsok nga ang Dios di ay kun ang iyang mga anak iyang kastiguhon? Kusaya kuno ni Badsok. Salamat kay Brad Rudy na may kastigo nga ino na to pag tultul pag-agak sa gikastigo. Sa kastigo nga eterno mao na ng mga tao nga wa gyud mati wa mausab sa mga pahimangno mga puong sa Ginoo. Mabasa nato na sa gipadayag 20 versikulo 10 nga ang mga bakakon nga manalagna ug katong misunod kanila itambog sa linaw sa kayo nga maganto sila hangtod sa kanturan. Mao man na suot sa Biblia, maganto sa adlaw gabi hangtod sa kanturan. Muna nga kung dunay mga paglatos o mga hampak aron sa tuyo nga makaamgo ta sa atong sayo, matultulan na atong daan. Mayo na. Muna mabasa na to sa 2 Makabeo 6:12. Nga kung sa katao nga nakahimog kalapasan, dili pasagdan sa Dios nga mulaygay
mabut ang taas nga panahon siyang pagpakasa, kundi silutan na yon. Kini makaayo niya. So, doon ay panahon nga Ginoo mo himo sa paglatos aron makaamgo ang tao siyang kasaypanan. Sa buhat 9, say sitting utos 9, nga si Saulo persecutor. Si Saulo nga maglulutos. Iyag yung gipangayo ang orden, kamanduan sa gobyerno. Sabi ko niya itong panahon na, aron pagukod ug pagpatay sa mga Kristiyanos. Iyag yung tudason ng hutdon sila puuhon ng tanan. Pero diya sa daan, miabot ang latos, makalit nga kayag, nga nakaigo sa mata ni Saulo, nahug siya, nabuta. O diya siya makahinultol pag sangpit, nga dihang nadungog sa niyang tingog nga nagingon, Sauli, quid persequiste me. Saulo, nga nung gilutos mo po. O mitubag si Saulo, kinsa ka man, nga kung gilutos. Yang tingog mitubag ako si Jesus, nga taga Nazareth imong gilutos. Yeah, the rest is history. That was the beginning of the conversion of Saul, who became Saint Paul na imong santos. Muna katong iyang latos na kayo to niya. Muna doon ay pamaagi ang Diyos nga kining himuon sa niya ang mga maghupon o mga maayo nga mga hitabo nga makaagak sa tao pagtultul, pag-ila. Unsa kayo ang Diyos niya iyan ang pausan og maayo. Mo nay lain siyang paagi sa Diyos sa mga tao pag dani. Pero ang uban pinagi sa latos. Mo na nga ato nang dawaton ng duha kay mao man ni pamaagi sa Diyos pag panumdum ka nato. So ang imong pangutana, Brad Rudy, tinuod ba nga latos sunog kastiguhon sa Diyos ang mga gipangga niya? Tinuod. Nasuwat kila sa kining Hebreos 2:6 ngadto sa 11. Nga kastigo dili lami, dili nindot. Pero kung nato ning dawaton uban ang pagtuog pagpailog, kini makaumol na to aron mabalaan ta sa makaniya. Mao na nga tong ikapambit sa may pangutana ni Brad Rudy Ragasa. Ngayong gabi kanimo Bradsok og sa to ang naminaw karon mga minalos kinabuhi og naminaw Bradsok si Carmelo Striber na nasa Australia karon. Nagtan-out ba to mga igsunan. Ako mo na Bradsok, may tungod kini kang Mother Mary. Kini si Anthony Pisuta Bradsok. Usa kini ka paring Katoliko nga bibiya. Sumala pa sa maong libro. Karon Bradsok, kining rosary, usay Bradsok bingon kita nga okay, mag-pray na ta sa rosary. O mamali kasagaran na to, mag-pray na ta sa rosary. Pero sa maong libro Bradsok, mingon siya nga kana pa ng Hail, full of grace, the Lord is with thee. O kining, blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Di na siya prayer, kundi usa ka greetings. Sa tuwa Bradsok, sa dito nga na si Antonio Pisuta, may angpon siya nga kanang pulunga, ana sa Biblia. Pero dili na siya prayer, kundi usa ka greetings. Karon ang wa sa Biblia Bradsok, kining Holy Mary, Mother of God. O mana Bradsok, mingon siya nga kanang Holy Mary, Mother of God, puno-puno ra na sa Iglesia Katolika, kay nga naman, naguna man ang Diyos kang Maria. O dili man mahitabo nga si Santa Maria, mahimong inahan sa Diyos tungod kay away man siya sa Diyos, naguna man ang Diyos kay kang Maria. Kung sa may atong ikatubag ni Bradsok. Salamat kayo, Brad Stein. No. Tilo na kanang the first part of the Hail Mary. Greetings po na sa ka actus paghangop ug pagdaig pag ino na to pag timbaya maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. So timbaya na. O niya kanang payon nga puno sa grasya, ang Hebrehanon 10:29 nangingon nga ang Espiritu Santo mo'y tigapod-apod sa grasya. Ya ang Ginoo na kanimo. Nya kinsa man ang Ginoo sa Maginoo. Sumala sa Deuteronomio 10:17, God is the Lord of Lords and the King of Kings. So, referido na si Diyos Amahan. Pulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. So, gisgutan usab si Jesus. Manang unknowingly, as we express our greetings to Mary,
atong gi-appeal ang Santissima Trinidad, ang Amahan, the Lord of Lords, unya ang dispenser of the grace, the Holy Spirit, unya ang bunga sa tiyan ni Maria nga mao si Jesus. So, ang mga katawhan nga mga observants kayo, mingo sila nga, wa man na mapil ang Diyos Dias Maria raman di na tinuod. Ya, si kaduhang bahin sa Santa Maria, tinuod na, dugang na nasiban, iyan na ng pag-ampo. Nga Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo kaming magkasasala. Karon og sa oras, sa among kamatayon. Ya, mo lagi, ang question nga, nag-una man yun ang Diyos, labos sa kang bisan kinsang tao. Wa pa'y tao, diyan naman ang Diyos. Ya, nga naman nga si Maria mahimong inahan sa Diyos. Tungod kay ang Diyos magpakatao man. Kunya musud sa lawas ni Maria aron pag sulob kining Diyos nga espiritu nga di makita musulob og lawas og dugo. Muna mabasa na to sa Hebrehanon 2:14 ngadto 16. Nga ang anak nakaambit sa unod og dugo sa iyang ginikanan. Muna si Jesus, anak man ni Maria, nakaambit siya sa unod ug dugo ni Maria. Kay si Maria nanamkon, wa man hilabtig lalaki. Wala mabasa na to sa Lucas 1:35-38. Nga mingon si Maria unsaon pagkahinabo nini nga mahimo kong inahan sa manunubos nga wa man ko makailag lalaki. Wa sabot wa ko mahilabtig lalaki. Ang anghel mingon ang Dios nga magkagahom. Mulandong espiritu diha kanimo o manamkon ka, may mo kang inahan sa manunubos. Sa muna na itabo. Yeah, sumala sa Números 23:19, nagingon nga, ang Diyos dili tao, ni anak sa tao. Yeah, sa Ezekiel 28:2, ang tao dili Diyos. Muna, mo intra pangutanan nga naman, nga si Maria gitawag man inahan sa Diyos, nga ang Diyos dili man anak sa tao. Yeah, ang tao sa dili sa Diyos. Wala ang tubag, ang what does God desire, it would happen. Unsay gitingho as Ginoo hitabo man. No, we Dios put with pitch it. Sa tabo unsay gitingho as Ginoo, hitabo na nana sa Ezekiel 12:25. Ya mao nang hitabo nga gisulti sa Dios nga ang Ginoo gyud mo'y mohatag og milagro kun timaan. Ang birhen manamkon, manganak o usa ka anak nga lalaki. Ya sa San Mateo 1, naman na sa Isaiah 7:14, ang tugbang San Mateo 1, 20 nga to sa 22, nga ang birhen manamkon og manganak sa kabata nga panganganlag Emmanuel. Siya si Maria mahimong inahan sa bata nga ang iyang ipanganak Emmanuel nga konsabton Dios kauban nato. So mo na nitabo. Ang Diyos nga dili mahimong ianak sa tao, pero pagbuot mas Ginoo, nagpakatao. Ang Diyos nga miagi sa tiyan ni Maria. Dili man ang pagkatao ra diha sa tiyan ni Maria. Sa Colossus 2:9, the fullness of Godhead dwells in Christ bodily. Sa ito pagkatong gipanganak ni Maria, dili kay ang pagkatao ra ni Jesus. Ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, nga naa ni ang iyang pagka-Diyos. O yeah, dado na to ang kaalam sa filosofiya, nagingon nga, in you could plus sit semper inis et menimus. Nga ang dako mo gimudas gamay. Ya, nasa Job 33:12, mas dako man o gamhanan ng Diyos kaysa tao. Muna dito mingon nga, Maria inahan sa tao. Kay naaman ang kahimtang nga mas dako sa pagkatao, diyan ni Kristo kay siya Diyos man, nga nisulog og dagway sa tao. O ang gipagkatao, niagi ni Maria, dili man ang pagkatao ra ni Kristo, naama sa niyang pagka-Diyos. Muna nga lang na to, the wisdom of, nga lang na to, philosophical science. Pero the wisdom of divine science, waasan mo sa'yo. Kay, ang gitawag sa Espiritu Santo kang Maria, inahan man sa Ginoo, wa man tawag inahan sa tao. At ang basahin din ang San Lucas Kapitulo 1. O niya, versikulo 41 o nga rin sa 43. Matol pa nini, tabungas pagkadungog ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, ang bata miulpot siyang tiyan.
o si Elizabeth na puno sa Espiritu Santo. Sa ato pa, ang governing power, the person within the soul of Elizabeth was the Holy Spirit. Unya sa may ang isulti, unsa kini alang kanako, ang inahan sa kong Ginoo ni anhiman kanako. Ang gitawag ni Santa Isabel kang Maria, inahan sa Ginoo. Wa sa may inahan sa tao. So that is divine science. That is the theology of God. That Mary shall be addressed the Mother of God, the Mother of the Lord. Kay ang pagka-Ginoo ni Kristo sumala sa buhat Jesus 26, Ginoo man stand, the Lord of all. And the only Lord of all is God. So that really implies Paingon ni Santa Isabel nga inahan sa akong Ginoo, sama rin ko siyang inahan sa Dios, miduo kanako. So nanas Biblia. Ug kadtong mutuog Biblia dili natili ang pangusupil ini. So balik ko na to ang linyas pangatalongan nganong mahimo mas Mariang inahan sa Dios. Nga siya tao binuhat, ang Dios magbubuhat, wa pa gani ang tao, diha naman ang Dios. Correct. Pero di ta kapugong sa Dios forthwith pitche. Kay kinigitingo sa Dios o giyaning gihimo. Nga ang Dios nga dili makita, espiritu, nagpagkatao. Di astiya ni Maria. O ang nigawastiya ni Maria, dili ang pagkatao ni Kristo. Second person of the Blessed Trinity. Nga na ang pagka-Diyos o pagkatao. Nga mo lagi no, nga ang dako mo das gamay. Dili supak sa kinaiya, sa kaalam paingon si Maria inahan sa tao. That's vague and very absurd. Libog tag kisay pasabot, daghang kay Maria, daghang kay tao. Pero the distinctive mark is the voice of the Holy Spirit. Nga si Isabel mingon, miduaw kanako ang inahan sa akong Ginoo. Sa tupayang gila nga si Maria inahan sa Ginoo, inahan sa Dios. Muli nga itong tupag sa may putana sa ato higala si Brad Steve o balik tas itong makauban. Sarili pa ito siyang tagdun kini mga hinungdanon kay pahibaw karon dayon